and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ay, bastang buah nga atong itabuah. Nasakpan hinong kunula ni Paulo ni Lucio da. Patay ko ini. Kung mahibawaan nilang tintay, diskuhido yun ko ini. Binuanga sa datong himo gabi iso eh. Anong gituyuan masagyod nato og adto dito sa bar house nga nyaman to sa yawa to napitang pangag sa ilong. Oh, come on. Gituyo to nako, Tor. Ha? Gituyo kay gitraining nako ang imong kaugalingon sa pagkontrol sa mga butang nga talan-aon. Muna diha. Kung unsay imong reaksyon kung makakita ka sa mga babae nga baga kay make-up. Ay naanad. Make-up. Tik. Lagi. Naanad naman ko atong napita siyo. Natagbaw na ko adtoon sa una kay halos kada gabi iming musuroy dito sa akong mga barkada kaniadto bangag sa ilong. Oh, come on. Mao ba? Mao bitaw na impyerno ko kay grabe nga akong bisyo siyo bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, unsa man. Ganahan pa ka nga mo balik ta dito. Ha? We will come back there. Uy, ayaw na taon siyo. Uy, ayaw. Bangag sa ilong. Nga tuyuan mo yun nato nga grabe ra ba kayo ang tentasyon dito? Di ta kali kay atong dapita kay daghang mo sapwang sa atong mga pundiwan bangag sa ilong. Oh, come on. Ana ni mo mailator. Kung unsa ka kalikon, how strong you are. Ay is. Says. Ikaw siyo. Ay. Unsa may imong gibati nga misod ka dito? Ha? Oh, Unsay come gibati on. bangag sa ilong? Huwag ka magkabantay na ko. Managsigir ako og doko. Wa ko'y nakit-an tour nga babae nga mga siksi. Kay kung dunay mo dool na to. Lingaw ko eh. Lingaw ko. Unya, kung nasa'y babae, skilid, lingaw na ko. Kay, muduko man ko. I will duko wise. Bangag sa ilong. Oh, come on. Imbi. Sa imbe. Mau ba? Ay. Oh, come on. Control na yun si mong kaugalingon. Control yourself. Siyo, sa ato pa, kung di ka muduko siyo, bation siya di kagkaibong. Mau ba? Oh, come on. Bangag Sukat sa ilong. masukat. Anine. Aha. Sukat masukat. Huwag yung ko magkasuway anang sama sa imong gibati siyo. Oh. Kay gibuhat man ko sa Ginoo nga anghel. I'm like an angel. Aha. Kamantay ka, angel yung ko. Aha. Mong huwag yung ko'y kasinatian sama sa nasinati ninyong mga tao. Pero, naglikay lang ko. Kay niya na biya ko'y, niya ako sa temporaryo nga nagpuyo din eh. Si kalibutan si katawan. Kamantay ka? Maong ipangandaman lang nakunaan. Ang akong kaugalingon, nga masipyat niya ko. I will sipyatize. Is EPS. Taas mo ito na. Is EPS o sa mana? Sa ato pa siyo. Ay. Nakasana na ko ato. Nakakita ko sa mga ugdog kayong dugang pangag sa ilong. Kiwaga. Oh, come on. Muna siya. Diinte na. Tor, diinte. Tidinte. Depende ni motor. Pangag sa ilong. Ang kaibog, kabahin na sa atong kaugalingon. Aha. Pero, magdepende na kung giunsa mo paghubad sa imong una-una ang imong mga nakita. Magdepende na. Gitagaan liti ka og example. For example. Muna siya. Gitagaan di ka example sa kong gibuhat gabi nga kung lain sa imong paminaw nga makakita kag ingon yana. Mas maayo nga mudoko na lang. Ug mulingiw sa palibot kung naa ka man ni anang napita. Kabantay ka? Okay. Naibaw ko nga di lang sa mga bar house ang mga kahilayan. Naanasab karon sa mga bisanasa. Bisan sa kaugalingong kwarto. O panimay. Na ang tentasyon. Pero kung kamao ka mo kontrol o disiplina sa imong kaugalingon, malatasan ra nimo kining tanan.
Kaya ang grasya sa Dios na aman kanunay nag-uban og nagproteher nato bisan asa, bisan kuno sa nasipit ko na. Mga palong magkungyati ko endorso. Has ka mga. Basta kaya ang grasya sa Dios na kanunay nag-uban og nagproteher nato bisan asa tanining kalibutan na. Wherever we are in this world. Mura gusto nyo kasi na may dukam naglusot, may nagbawi. Bangag sa ilong. Oh, come on. Wala mo na akong naproblemahan hangtod karon kay dali pagyapon kayo kung maibog og babae. Pero kaibog na ha, kaibog na. Lahi sa atong kuan kanang tinud-an na yung gibati nga gugma ngadto ni Mirasol. Bangag sa ilong. Oh, come on. Gusto ko nga makakontrol yun ka. Makakontrol ka sa tanang butang siyo. Sama sa kong higala, amigo. Randi pa dayaw suso. Mayo mo kontrol siyang gibati. Mo ba? Oh. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ilabi na ang kanang pagdasi mong kagalingon kung makakita ka ni Mirasol. Oh. When you see Mirasol, mauna, Ay. you carry yourself. Ay. Pagdasi mong kagalingon. Ay, katulong na ko siya. Usaon na lang. Urang lisod yung kayo, lisod. Bangag sa ilong. Oh, come on. Muna'y gitawag na bansay-bansay. Bansay-bansaya lang yun ang kanunay ang imong kaugalingon, Tor. O hikap lagi sa imong kaugalingon. Kung sa mo mo pagdawat ang mga butang nga huwag kamanat. Sakit man to dawaton ang kamatuoran sa kinabuhi. Ang liti sa kamatuoran. Liti, ha? Apan kini, usa ka balaan nga paagi. Holy way. Muna, balaan nga paagi. Sagdi lang siyo. SLS. Ha? Manana na bali. Sagdi lang siyo. Gihuba na daan, gihuba na daan. Nagkasabot man ko sa imong punto. Aha. Ha? Usa man na. Ang problema ra gyud nako kung unsaon ako pagdawat nga si Dindo gyud unyay makapanag-iyas kong asawa bangag sa ilong. Oh, come on. Kanang imo ha, muna gitawag og punto legal. Hindi na punto medikal. Kay, kuhan man na, pagbati man na, pagbati. Sig tuo kang kini ang suliran ha. Bangag sa ilong. Mao na imong paningkamutan pag-discover sa imong kaugalingon, Tor. Nga? Okay? Dili pa na nimo masabtan karon. Pero kung maanad na kas pagdawat sa mga butanga, di nimo gusto, labing siguro, magmalampuson gid unya ta sa atong misyon ining kalibutan. UI! Si Yoy. Og ikaw. Bangag sa ilong. Ikaw unya. Ha? Ang unang mapatik sa kasaysayan sa tibok kalibutan. Nga ang yawa, nahimong anghel. Wow! Angel become angel. Murang nindot na siya, nindot. Nindot na da. Oh, come on. Nindot mo lang. Mao nga, paningkamot yun. Ayaw yun na yun pagka-discourage. Don't discourage. Bisan unsa pa ng klase sa pagsuway nga atong magyan. Ha? Whatever. Will be. Will be. Okay. Okay. Sige. Musukol na ko siya. Anaro na yun ako ng akong kaugalingon. Pero siya, wako magmahay atong lakaw kay nagkita man ta ni Brad Jerry. Di ba? Oh, come on. Mga selo. Lain sa tong isyo to. Lain sa tong isyo. Kanang isyo niya, lain sa to. Pastilan. Wako magdahom nga hilig siya dahil kayo si Sir Jerry o mga sexy o paa. Unya, dagko bagtak. Bangag sa Oh, ilong. come on. Tawga si Riming Mirasol aron mga na ta. Akong sakon sa taas, nay. Oh. Oy, Jerry. Unsa man ka sige magagtutok na ko diha. Unsa man? Unsa may yung gibuhat sa ilang bising tintay. Ay, doon na ra ko'y gustong ipatahi dito, oy, Jerry. Nagpauban lang kong Mirasol kay naaman siya'y gustong ipabuhat ni Bising ang sinina. Bria, mau ba? Mau ba Ay, tuod ay, Jerry. Nagkakita sa demi ni Brad Eli ganina. Uy, naibaw ka ba? Naalag ito si bunog siyang naong. Unsa? Ay, karaan. Bunog? Karaan. Ay, oo, lagi bunog. Ako siyang gipangutan na kung naunsa to siya. Waman mo to bagkon nga, no? Pero,
part-time pa. Di ba? Kamu mang uban na gabi eh. Oo, pero wa man ko kahibaw. Ako but ba? Wa ko mahibaw nga naa siya bunog kay ay nagbuwag-buwag naman mo mi gabi igod buwag-buwag ni. Daghan day mong nagkuyog aron mangaon gabi eh. Ako kuha ka na. Upat na mami dito, God. Upat na mami. Unya, nagbuwag-buwag ni. Buwag-buwag. Mao ba? Tapa. Di mo nagkita ni Brad Ely karon. Dito na sa dool silang bising. Unya, tuwa pa siya karon. Abot lang. Nga naman nagplano kang adtoo di mo siya. Ako ang kanang basin ini human og kaon, akong adtuon dito sa ila. Eh, kaon lang una diha oy. Kay kami mangaon na sa unya meron. Mukaon lang kung una kay dugay kay nanaog ang duha. Unsa to'y mong giingon, Mir? Nga dakong buhi si Alex Rubio? Uli kikunuming. Ay, imposible, hagod anak, good. Nabalita ba yato nga gipatay gid siya? Sa man ang kalakihan nga buhi man hinuon? Tinuod yun ka ng istorya, ha? Oh, mao may gisulti ni Noy Cirilo. Asa maron na sa Alex nagpuyo? Na ako no sa baryo Kantuyok. Atong atuon? Aron atong istoryahon ba? Kung tinuod man gani nga buhi pa siya. Kay, mao biya hinungdan nga napildi ta tungod kay kalit nga nahanaw atol sa hearing sa husgado. Maulagi unta. Pero si Noy Cirilo nga akong gipangutana. Miingon man nga wa kuno siya siguro kung nagsulti bag kuno tinuod si Alex. Kung naabas siya sa Kantuyok nagpuyo. Oy, wa di klaro. Na, pulos man di ay dili sigurados Noy Cirilo, uy. Pero, nagsultihan ay gid sila nga. Buhi gid si Alex? Maulagi kuno. Pero, wa man kuno sila maghisgot bahin sa kaso ni Arturo kani adto. Ako ba, nagtuo ko. Nga di lang na musulti si Noy Cirilo. Kay, paryente ba yan sila ni Alex? Na, usag bitaw na akong paminaw bitaw. Sa tilang, Mir. Amigo man mi ana ni Noy Cirilo. Ako unya ng atik-atikan og istorya. Og mas maayos at siguro, nato na siya ngatagan og kwarta. Basin pa di ay, og madana na tong ulo-ulo. Kay dako, kay na natong ikatabang si Alex aron maablihan yun nato pagbalik ang kaso ni Arturo. Kinanglan yun, Tor. Gadi lang ta magsaligsab ni Padre. Kinanglan niya magkakita tagpagi. Nga magkakwarta ta. We find ways. Mga bangko man na. Kada kung kuan dibiyo. Tas kabuaga. Nato lagi balik. Oh, come on. Mga sailong. Suwaya na to apply sa ilang mirasol siya. Oh, come on. Ngano? Nang-hire bagod sila o katabang? Dili, bisag hardinero lang siya ba? Kaya aron, mas pabor na to nga maduol ta ni Mirasol. Bangag sa ilang. Come on. Napulos naman ang taong kamirasol, Toroy. Ha? Ay nalang guguglali sa siyo. Uyo nilang una ko sa akong unahuna. Bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, sige. Uyo nanti ka. Maningkamot lagi ko nga makontrol na ko ang akong kaugalingon. Bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, anong gikatawan naman sa noong kunimo siyo? Oh, come on. Nagkatawan lang ko ni mo. Kaya mo naman gudog, wa na kay kahadlok nga muadto sa ilang mirasol. Unya, mutabaho pag yun, you will work. Natural. Inis. Ha? Natural siyo. Hindi ko ba daan? Kay magpa-back up ta ni Brad Jerry. Kay hadlok naman to siya nato. Oh. Oh, come on. Buha nga gini motor, ay. Are you insane? No. Nagkapabor na tagamay ni siyo. Di na kadali-dali o kasaba na to si Brad Jerry. Bangag sa Oh, ilong. come on. Ay, wa palibak turay. Niagid pa ingon rin na to. It's coming to us. It's coming to us. Uy, it's coming to town. It's coming to town. Uy, Brad Jerry, Brad! Brad! Kamo na sa di ay. Oh. Game ka gikan, Brad. Oh, come on. Gikas pagkabata. Brad ba? Ay, Ako na kay gihusay, Brad. Taba. Asa man day mo paingon? Kuan, adto mi sa inyo, Brad. Mamisita mi sa imong mga anak. Bangag sa ilong. Unsa? Unsa to? Unsa?
Up. Kalma, tingo, pero ang naong suko kayo. Suko kayo. Opis. Ops. Ayaw suko-suko. Kaya natay mga sikretong pangag sa ilong. Kamu bang duha? Hangyo lang yun ko ninyo, ha? Hangyo ko. Liminister mo ko. O din kal magtingo pero sa Ayaw yun taon ninyo sultihi ang akong pamilya sa nahitabo gabi eh. Di minister niya, lagarig lupon. Sikreto na to, Brad. Ito man na. Salamat kayo, Paulo. Nala, sige. Lahos lang mo sa amo kay tuara dito ang akong mga anak. Salamat, Brad, ha? Salamat, Brad. Sige. Bangag sa ilong. Brad! Aarin ako. Nakay sayon, Brad. Lusam kang panik, dos kilap-kilap, Brad. Secret. Oh, come on. Bangag sa ilong. Ay, ha? Kitams. Maayo na kayo siya na to. Nasaks pa naman. Bangag sa Oh, come ilong. on. Huwag ko magdahong nga. Nahimo to ni Brad Jerry. Tiyaw mo nang yati nga. Kining liminister. Unya, nagari pa og. Lupon. Bangag sa ilong. Di ba kanin ba double compensation? Dubol. Hiling sa siya ng mga butanga di ay. Oh, turan. Tanawa na. Tanaw na ko, Brad, ba? Si Jerry ba? Tanaw na ko, Brad Jerry, no? Murag impirnuhunon yun kayo. Impirnuhunon yun. Oh, come on. Ay lang siya kong mitor. Maluoy ko og mga tao nga ingon anak ba. Kilalan nga ato sa na siyang tabangan. We will help him. Oy, di ko mutabangan ng Brad Jerry, oy. Kay sukad ka niya to sa nangulitaw pa ko ni Mirasol. Mao na say labad kaayos kong Unya, seryoso, bida pa eh. Bisyoso pa yung kayo, lain pa yung kay butasan, bangag Oh, sa ilong. come on. Ayaw, Anator. No. Bad na. Mutamang yun, ta. Mas malipay ang ginoo na to. Nga bisan, di yun na maway atong tahas. Mahimuot yun siya na to. Kung mutabang ta ni bisan kinsa, we will help each other. We will help everyone. All together. EPNL. Tas to na. Usay, EPNL. Oh, puhon na lang. kanang magaluwag-luwag na tasyo. Oh, Bangag sa come ilong. on. Ang pohon. Pero, di man ta maglisod sa pagtabang niya. Kay kauban man nato siya sa simbahan. Bangag sa come ilong. on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!